Marats, magkilo to gusto. Oh, dagan kayo ba? Iatag sa amigo ba? Ang ubad na mata sa ito'y pangatag, galing kayo po ni mahurot. Balik sa pipino mga tats. Di ba? Mga tats, alalayan pa na ito pinirito na tambok mga tats. Kay lami, kay skinilo ni mga tats. Oh. Na ihalo sa gusto mga tats, ihaluhag pipino. Achip kayo. Oh, di ba? Mga tats, ato na timplahan mga tats. Pipino. Patas atong isunod atong tambok nga yubabs. Haluan na to ganang siyempre pipino o atong mga ingredients. Oh, di ba? Mga tats, luto na tong gusto. O napotay sapsoy nga gamay mga tats. Sabo-sabo ba? Nya atong piniritong kinilaw. Mga tats, mga unta. Paborito ni sa kong anak mga tats kaning gusto. Nya, muna to. Thanks.